Dios ang magbubuhat o maghahatag og kinabuhi. Musulti ba siya? May kabala ka ba siya kanata? Mailhan ba nato siya? Tinuod, nakigsulti siya. May kabala ka o may mensahe siya alang sa tanang katawan aron makaila ang tao kaniya. Sa paghilabay sa 35 kagatusan katuig, ang Dios nagpili og mga tao nga mo'y musuwat sa iyang mga pung. Nikabat sa 15 kagatusan katuig, ang Dios nagpadayon sa iyang pagpakigsulti. Ginamit ang 40 ka tawo nga mo'y nagsulat sa iyang mensahe. Ang mga karaang kasulatan ginganlan nga balaod ug ang mga propeta. Kini ug ang uban pang nahisulat nga basahon na ilan nga kasulatan. Sa pagkakaroon gihinganlan na kining maong hinugpong nga mga basahon nga Biblia. Kini maong bala ang mga pong nagsaysay kanato labot sa Dios ug sa iyang hilabihang pagigugma sa tibuok katawan sa kalibutan. Mao kini ang sugilanon sa Dios. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Way hitsura ang kalibutan, way sud ug lunlun kang ngitngit. Unya ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan ug miingon ang Dios. Mutungha ang kahayag, ug diha ang kahayag. Gibahin sa Dios ang kahayag sa kangitngit. Ginganlan niya ang kahayag nga adlaw, ug ang kangitngit gabi, ug dihay kagabion ug kabuntagon, mao kadto ang unang adlaw. Unya mingon ang Dios, mutungha ang hangin nga mo'y mubahin sa katubigan sa yuta, ug sa katubigan sa itaas, ug gitawag sa Dios ang kawalangan sa itaas nga langit, ug bilabay ang gabi ug ang kabuntagon, mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya mingon ang Dios, matingog ang tubig sa yuta aron adunay mama, ug dahimo kini. Ginganlan sa Dios ang mama nga yuta, ug ang natigom nga tubig ginganlan niya kadagatan. Ug nakita sa Dios nga maayo, ug nalipay siya. Unya mingon ang Dios, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanong, kadtong may pinhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga. Nakita sa Dios nga maayo kini. Unya migabii ug mibuntag, ug mao kadto ang ikatulong adlaw. Miingon usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa kalangitan, mahimo silang ilhanan sa kapanahunan ug sa mga adlaw ug katuigan. Gibuhat sa Dios ang mga adlaw nga mo'y maglamdag sa panahon sa adlaw ug ang buwan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa kalangitan sa pagdan-ag sa yuta, ug nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat. Ug dihay kagabion ug kabuntagon, kini ang ikapat ka adlaw. Unya mingon ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kanginan, ug nahimo kini. Busag himo sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa mananap. Ug nakita sa Dios nga maayo kini. Niingon siya, mudagsang kamo ug musanay, ug migabi unya mibuntag, kini ang ikalima ka adlaw. Unya mingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap. Busag himo niya ang tanang kahayupan, mga baka ug tanang nagkamang sa yuta, nga misanay suma sa ilang matang ug nakita sa Dios nga maayo kini. Unya mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, ug gibuhat sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, ug gihuypan ang tao sa ginhawa sa Dios, ug ang tao nahimong buhing kalag. Ug gihimo sa Dios ang tao suma sa iyang dagway, ug gibuhat niya sila, babae ug lalaki. Ginganlan sa Dios ang lalaki nga si Adan, ug ginganlan ni Adan ang babae nga si Eva. Ang Dios miingon, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug makig-uban sa iyang asawa. Mahimo silang usa ka unod, ug silang duha mga hubo apan wa mauwaw. Nakita sa Dios ang tanan niyang nabuhat maayo. Milabay na usab ang gabi ug niabot ang kabuntagon, ug kadto ang ikaunom nga adlaw. Nahuman ang pagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa ikapito ka adlaw, nahuman sa Dios ang iyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan kini. Ang Ginoo naghimong tanaman dito sa Eden. Gipaturok niya ang tanang kahoy nga maayong tan-awon ug maayong kanon. Sa tunga sa tanaman, diay duha ka kahoy, ang kahoy sa kinabuhi, ug ang kahoy sa kahibaw, unsay maayo ug unsay dautan. Ug gibutang sa Ginoo sa tanaman sa Eden ang tao, aron may magatiman niini. Giingnan niya ang tao,
Makakaon ka sa tanang bunga sa tanang kahoy, gawas sa kahoy nga naghatag tibaw, unsay maayo ug unsay dawtan. Ayaw gayud pagkaon sa mong kahoy, kaysa panahon nga mukaon kanini, mamatay kayo. Ang Diyos na higugma kang Adan o kang Eva, pinaagi sa paghatag kanila sa tanan nilang gikinahanglan o sa pagpahimo sa kinabuhi. Gikahatag usab sila sa Dios ug katakos sa pagpili. Gihatagan ang una natong mga ginikanan o kahigayunan sa pagkamit sa ilang abilidad. Buot sa Dios nga si Adan ug si Eva, mutahon ug magmatinumanon sa iyang mga sugo, nga dili mukaon sa bunga sa usalang kakahoy. Ang tanang butang na ilaha, aron matagamtaman ang kalinaw ug kalipay na itong matahom nga tanaman. Ang ilang gikinahanglan ni Adan ug ni Eva, maulang ang pagsalig sa kaalam sa Dios ug ang pagtahod sa iyang otoridad. Mapasalamaton unta sila ug magkalipay sa ilang kagawasan. Apan ang kagawasan sa pagpili, dili mo sangko sa kalipay kung pilion ang dautan. Sa wapahimua ang tao sa Dios, iyaw sang naghihatagan ang mga anghel o kagawasan sa pagpili. Naghandoy ang Dios nga mapasidunggan siya nila, mga anghel nga nagpuyo sa espirituhanong dapit, sama kini sa gipangandoy sa Dios sa katawhan. Daghan sa mga anghel misunod sa Dios, ug bisan karon may mga anghel nga nagsimba kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Apan may mga anghel nga mipili sa dawtan. Ilang gisalikway ang gugma sa Dios, ug misunod hinuon kang Lucifer, ang labing matahom nga anghel. Ang pagkagarboso ni Lucifer mao'y hinungdan sa iyang kapildihan ug nawan-an siya sa iyang nahuptan nga dapit didto sa trono sa Dios. Gihug siya gikan sa langit tungod sa iyang pagsupak ug tungod kay gihagit niya ang Dios sa pag-ingon, Musaka ako sa langit, ibabaw pas kabitunan, ug makigsama ako sa labing gamahanang Diyos. Si Lucifer, nailan na sila yung mga ngan sa Biblia nga si Satanas o Yawa nga gustong simbahon sama sa Diyos. Nagtakuban siya ingon nga matahom nga anghel sa kahayag. Apan ang iyang pagpamakak ug tinuuhan nakahimog kasakitan, pag-antos ug kalaglagan. Busa ang Diyos mihukom kang Lucifer sa pag-ingon, itamhog ko ikaw ngadto sa Sion, sa kinahilagman sa bungaw. Dito sa tanaman nga gipuy-an ni Adan ug Eva, si Satanas mipakita kanila sa dagway sa kabitin. Ang bitin mao'y labing abtik sa tanang mananap nga gibuhat sa Dios. Gipangutana sa bitin ang babae, Kititang paliyay ka mo sa Diyos sa pagkaon sa bunga, sa tanang kahoy sa tanaman. mitubag ang babae, magkakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawa sa kahoy nga nasa taliwa niini. Ang Dios miingon ka namo, dili ka mo magkaon niini. Kung mukaon ka mo niini, mga matay gid ka mo. Unya ang bitin miingon sa babae, Dili ka mo mamatay. Nasayod ang Diyos nga sa adlaw nga mukaon ka mo sa bunga. Ang inyong mga mata, mga buka, ug mamahimo ka mong Diyos nga mahibaw sa maayo ug dawtan. ang Biblia nag-ingon nga si Satanas mao ang amahan sa kabakakon. Busa na ning kamot siya nga iyang malimbungan ang babae ug namakak siya kang Eva labot sa Dios. Busa sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy manindot ug manindot sudungon ug makapahimo kaniyang maalamon, nikuha siya sa bunga ug nikaon nini ug yatagan niya ang iyang bana ug nikaon usab siya. Pagkahuman gid nila nagkaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di sila. Busa naghimo silang mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon silang lawas. Unya nadunggan nila ang tingog sa Ginoo nga naglakat sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. Si Adan ug si Eva mitago sa presensya sa Dios didto sa kakahuyan tungod kay wa sila mosalig sa mga pung sa Dios. Nangamatay sila sa espiritu ug nawa ang ilang pakig-ambit sa Ginoo. Unya gitawag sa Dios si Adan. Hain ka ba? Si Adan mitubag, Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot kong kahadlok ug mitago ko kay hubo man ako. Nangutana ang Dios kang Adan, kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Bikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo nako, mo'y naghatag ka nako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ko nini. Ug ang Ginoo nang utanas babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag,
Kinansisan ako sa bitin, busabikaon ako nini. Unya, mingon ang Ginoo sa bitin. Tungod nini silutan ka. Sa tanang mananap, ikaw lang ang mahiagom nining tuluha. Magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw. Himuon kong magginumtanay ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin. Dugmo ko liya ang imong ug paako mo sab ang iyang tikod. Kining maong tulo unang gisgutan sa Biblia nga moabot ra ang adlaw nga siya magpadaog usa ka manluluwas, mataw sa usa ka babae aron pagbuntog ni Satanas. Sa babae miingon ang Ginoo, dugangan ko ang imong kristanan inig panamkon mo, ug sa kasakit nga imong bation inig panganak mo. Apan magandoy ka lang gihapon sa imong bana, ug siya mo'y magbuot kanimo. Miingon ang Ginoo kang Adan, sanglit nagpadani ka man sa imong asawa, ug bikaon sa bunga sa kahoy nga gidiliko. Matinunglo ang yuta, maghago kapag ayo sa tibuok mong kinabuhi. Una ba kini mo hatag og abot alang kanimo, ug magpatuo ka singot-singot, ug maghago pag-ayo una pa mo hatag kanimong abot ang yuta hangtod mo balik ka sa yuta nga gigikanan mo. Himuon kag gikan sa yuta, ug sa yuta ka pauli. Ang mga dahon sa egera nga gitahi nilang Adan ug Eva, wa gayud makatago sa ilang pagkahubog. Busa ang Ginoong Dios naghimo kanilang sapot gikan sa panit sa mga mananap. Kinahanglang patyon ang mananap aron duna sila ikasulong. Busa pinaagi sa sala ni Adan ang sala ug kamatayon misud sa kalibutan. Kining maong pagi ang pagtabon sa pagsupak sa tao sa Dios nahimong pinaagi sa kamatayon sa usang nga way sala, gilaro ng daan sa Dios. Bisan sa wa pa nahimua ang kalibutan, nasayod na ang Dios nga ang katawan musalikway gayud sa iyang pagmando. Gitawag sa Dios kining maong pagsalikway, sala. Kana, gihigugma sa Dios ang tanan. Iyang giplano ang pagpadaog sa kang manluluwas nga magpakamatay aron pagtanyag og kapasiluan sa mga sala sa katawan, ug unya gihinginlan sa Dios si Adan ug si Eva sa tanaman sa Eden, ug gibutangan sa Ginoo og mga anghel sa silangang dapit sa tanaman, ug usa ka nagdilaab ug nagtuyok-tuyok na espada aron pagbantay nga way makaduol sa kahoy sa kinabuhi. Sukad nga nabuhat ni Adan ang iyang sala, ang tanang tao gibutan na nga mamatay. Ngano sa sugilanon sa Dios aduna pay paglaom. Sa dihang nanangkon si Eva, nanganak siya batang lalaki. Maingon si Eva, nakabatong akong anak sa panabang sa Ginoo. Ginganlan niya siya Cain. Unya nanganak siya laing lalaki nga ginganlag Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero, ug si Cain mag-uuma. Sa panahon nga gikatudlo sa Dios, gida ni Cain ang iyang ani gikan sa uma, ingon nga had niya sa Dios. Apan si Abel mida og usa ka nating karnero, ug nahimutan sa Dios ang had ni Abel. Apan wa niya dawata ang had ni Cain. Busan nasuko si Cain ug nangutana ang Dios kaniya, Cain, nganong nasuko ka man? Gipahinumduman sa Diyos si Cain nga ang kamatayon sa usa ka mananap mao'y gikinahanglan nga halad. Ang mga dahon sa egera, ang halad nga tanom ug utanon, dili kayod makatabon sa sala ni Adan ug Eva. Ang Diyos mingon nga ang dili pagdani Cain ug had nga mananap nagpailalang sa pagsupak niya tungod kay wa niya sunda ang pamaagi sa Dios sa pagsimba kaniya. Ang Biblia nag-ingon nga ang halad ni Abel nagpakita sa pagtuo sa mga pulong sa Dios nga dili sama sa had ni Cain nga wa mosunod sa mga pulong sa Ginoo. Ang kasulatan nag-ingon naggawa sa pagpaagas og dugo way kapasayloan sa sala. Apan si Cain nagdumili kayod sa pagsunod sa Dios sa pagdaog halad nga mananap. Hinuon iyang gibasol si Abel ug samtang dito sila sa uma, iyang gipatay ang iyang igsoon. Unya ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel. Si Cain mitubag, ambot, magbanlantay bago ko sa akong igsoon? Ang Ginoo miingon, ang dugo sa imong igsoon nagasampit ka nako gikan sa iyo na. Karon matinunglo ka na og isalikway ka sa yuta nga daw mibuka sa iyang baba aron pagsuyop sa dugo sa imong igsoon gikan sa imong kamot. Ang iyang pagsupak sa Dios mao'y hinungdan sa unang pagpatay ug unang pagkabungkag sa panimay. Sa paghilabay sa mga katuigan, ang kaliwatan ni Adan ug ni Eva milukop sa kalibutan. Sa pagkakita sa Ginoo nga hilabihan na kadautan ang mga tao